DXDC Radyoman Report. Gipasalig sa Davao City Police Office ang patas nga investigasyon sa gikatahong pagkamising sa 21 anyos nga house helper nga si Justin May Saldua, taga Barangay Upper Ulip, Moncayo, Davao de Oro. Sa interview sa RMN Davao kang DCPO City Director, Police Colonel Alberto Lupas, giyahwag niini ang pamilyang mopasangat usab og formal complaint kanila sa kapulisan. Sigon ni Lupas, siguruho nila nga walay dapigan sa investigasyon sa pagsuta sa kamatuuran sa insidente. We will assure the public that we will do it right and fair, no? For every party. Ang investigator na nag-conduct nito is coming from the regional headquarters and our investigator coming from the City Investigation and Detective Management Unit ng DCPO. So whatever the results are, i-forward sa region level, sir? Yes, from the region, then going to the Kamkrami. Gininig si Police Major Michael Oyangorin, isip Station Commander sa Toril Police Station, nga mo'y gireklamo sa ginikanan nga amo ni Justin. Kahinumduman, nagpatabang ang inahan ni Justin sa DXDC ug gisaysay nga alauna sa kadlaw ni adtong Agosto 29 sa dihang gipasakay kini og taxi sa iyang amo. Human kini midumili nga ihatod tungod kay katuod siya sa terminal sa Ecoland. Apan sukad niadto, na missing na kini ug wala na nakauli sa Moncayo, Davao de Oro. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Amy Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.